Kung niadtong El Nino nabalaka mga mag-umas sa nangaliki nga umahan apan karong sa gunso ng ulan, namromlema na sab sila sa mga tanom nila nga nangahumol na sa tubig baha. Busa gilaraw sa Zamboanga City LGU ang pagmugna og Task Force La Nina aron tabangan ang mga apektadong mag-uuma. Ani ang dugang detalye. Maayong pagkahumol sa tubig baha kini mga tinanom nga gulay ni Mirna Bolado sama sa pechay, okra, alugbati, mais ug talong sa iyang umahan sa Sitio Barigon, Barangay Tugbungan, Zamboanga City. Kini gumikan sa pagbaha diyang mibunok ang ulan Miyerkules sa gabii. Busa naguol gayud siya ilabi pa nga kinira ang ilang ginasaligan alang sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Inante, na-harvest kami, pwede kami asin 200. Kumpra kami aros pati mga konsep. Barakumi kami. Tumala sa mga mag-uuma dinhi kung magpadayon ang mga pag-ulan nga posibleng magdala og pagbaha, posibleng wala na sila'y maani sa ilang mga gipang tanom. Busa nanawagan sila og ginabang gikan sa lokal nga kagamhanan. Matod sa Office of the City Agriculturist, plano karon sa Zamboanga City LGU ang pagmugna og Task Force La Nina nga langkuban sa nagkalain-laing ahensya sa syudad. Kini aron tutukan kung paunsa na sabtabangan ang mga mag-uuma kinsa naapektuhan sab kaniadto sa El Nino. Recently, si city government already issued an executive order creating the Task Force La Nina for the city of Zamboanga. Dugang sa OCA, lakip sa mga programa sa mong task force ang recovery and rehabilitation sa mga pananom sa mga mag-uuma. Lakip sab sa aquaculture sa mga fisher folk. Kwan lang namin dyan is really on the part of the rehabilitation and recovery. Paano makakatulong ngayon si Office of the City Agriculturist with the help of the City Government of Zamboanga through Mayor John and the Department of Agriculture, kung ano yung programa na ibibigay natin sa kanila for them to recover and rehabilitate yung mga losses nila. Sa karon nagpadayon ang monitoring og assessment sa buhatan kalabot sa agricultural damage sa syudad gumikan sa mga pagbaha. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.